sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeren, 18 anyos. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang 12 anyos pa lang ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Blessings. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon, magkinig sa kababay nga nagpuyo sa Lanas, Naga City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Jeren. Pasensya kaayo ha. Huwag ko'y mahatag ni mga baon ron. Unsaon nga ang akong kita, igo raman sad kaayo pangkonsumo nato dinis bay. Unya, imong papa, PWD man, di gid makaya sa akong kita nak. Okay ra maoy. Ang man sad upugso nato nga wa mang cute. Dili man sad pwede nga unahon nato akong baon kaysa sa tong kaon. Salamat kaayo nak sa imong pagkamasinabuton. Doon na naman hinuoy na lungag nga kanunag. Ang problema kay ang sudan. Wa pa ko kapangitag kwarta para sudan nak. Okay ra ma. Naaman sad ko'y mga classmates nga buotan nga mo-share sa ilang sudan. Ayaw ka bala ka ma. Matabang ko nimo sa mga bulaton dinhi sa bay. Para nag-abot nimo gikan sa trabaho, mupahuway na lang ka. Ay, salamat anak. Gaw! Naad ba nagsig panrigar si mo? Ha? Kinsa man gaw pa? Di no may angan, gaw? Mo ba gaw? Ganahan ko nung kaysa ni mo, gaw? Murag, manguyab ganito ni mo, gaw? Ha? Uy, gaw, ingnan na siya palihog uy nga dili sa kong mag-uyab-uyab. Kabata pa yung taon ako, no? 12 pa ka ako. Butang dito, gaw? Bisan pa, gaw. Dili sa kong mag-uyab-uyab, gaw. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Gaw! Sa mukha kiniling akaw, uy. Basta makita na gani, ino. Magkipwede na isulti nga regards daw si Gino na ko. Pahala sa oras na uyab-uyab, tiha. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Day! Oh, hala. Si ate maninga mo silingan? Ba't man kayang tuyo na ko? Akong atuon. Ngano kitawag ko ni mo, te? Day, kanina ragi ko sige pangita nimo. Dito kos inyo gikan, nga ningo man imong papa nga nigawas kuno ka. Naaro ko'y gipalit sa unahan, te. Ngano man ata di ay? Day, di ka mo kuyog nako. Ha? Sa asa man, te? Sa Manila, day. Si mama ramang dito usa. May nalang ba na ikauban si mama dito. Swelduhan lang ka na mo, day. Hala, te. Manangit sa umama, te, ha, kung musugot ba siya? Layo-layo pa dra ba nang giingon ni mo? Ang ako manggod nga may nalang nimo ba? Nahibaw ba ko nga naglisod gid mo? Mao nga ikaw gid akong nahuna-hunaan nga dadun. Salamat kaayo, te. Pero suwayan sa akong panangit si mama bahin aning imong giingon, te, ha? Oh, sige ra day, uy. Wala kay problema. Basta ing na dayon ko ha kung musugot imong mama. Aron makalukat dayon ko atong ticket. Sige, te. Salamat. Ma, nagstory ba mga ti Joy, ma? Kanay silingan gani nato, ma, nga arang-arang kahimtang? O nga naman di ay. Kuyugon kuno ko niya sa Manila, ma. Kay naluoy man kuno siya nato. Maayo na lang kuno. Uy, Jiren, kalayo basad ato anak, uy. Usa pa, bata pa kaayo ka. Ma, sige lang, good, ma. Maayo na lang ni pa, makatabang ko niyo ni Papa. Lisod pa agad kaayo ta, ma. Unya si Papa, PWD pa cute. Ang ako manggod nak,
Kung pananglit maunsa ka dito, kinsa may mo atiman nimo, nga layo ka manamo. Ma, buotan man gud na sa Ate Joy, ma. Kuyog man sa tiyan ako. Ay, nala. Ikaw ko na. Pag-amping dito ha. Pero pakigsultihi usa si papa mo. Pananghid una. Sige, ma. Pasensya kayo na yung mama ni mo, ha? Imbis ako unta mo yung mabuhi ninyo, ako na yung nagpabuhi. Pa, ayaw lang ko na ninyo una-una, ah. Mahal ko ka mo ni mama. Maong gusto na ako ning buhaton. Ngayon ta ni mong mapadayon kasi imong pagtuon. Pero niya, bisan sa imong pagkabata, nag-aunahon na ng hinuong kag panarabaho tungkol sa itong kapobre. Pa, sakti lang ko. Kalipay man pad na ako nga makatabang ko niyo ni mama. Nala, ikaw na, ikay bahala. Pero pag amping na dito, ha? Mahal kay ka na mong mama ni mo. Kamupod ni mama pa. Pag-amping mo din eh. Mag-usa naman sa di ko kasi mana din nila ang ate. Okay naman sa tinuon kay dili man kayo pugat akong trabaho din eh. Unya, sakto akong kaon og tog. Dili kayo hako kay kami raman sa tini. Si Agaw man eh. Nanawag man. Hello, Kaw? Hello, Gaw. Nadi ka sa Manila? O, Kaw. Pati, wa marikay ka magsulti. Unsaon, Kaw? Dinalian man gud to, uy. Wala ko kapahibaw ni mo. Sus! Sa Adras Gino, Gaw. Ibog na bagito ni mo. Ikaw, Kaw, no? Wag kay lingaw. Wala na imong gitawag? Oo, Gaw. Sayang, magod. Butan sa Gilbertos Gino. Sige na, Kaw, uy. Matuog na ko kay duka na. Dapat ko'y trabaho, ugma. Ay, dalias panahon, uy. Muli ka sa araman tinibiyak ko nilang mama. Dasi anyos pa ko ato. Ganun, 15 na. Kamingaw na sa ko nilang mama papada. Maayo na lang gani nga. Buotan rin ang pagtartar ni ate na ako o sa iyang mama. Murar ako nilang miyembro sa pamilya. Oh, si Agaw na sad ay. Hello? Ay, salamat. Namawag ka pa ni mo number, Gaw. Taon-taon na siya ko magkapanawag ni mo. Kining, Gaw. Ako kang yatagan ng number ni Mas Gino. Kaysa mo kay, hangtod ka nun, wapagya po siya maka-move on ni mo. Move on, yun? O kung ganim inagkaila niya personally? Okay na Gaw eh. Di lagi na siya patignaong. Promise. Ya, Gaw, kung manawag ni mo ba, tubagan na lang ha? Para di na ko magsigisamo kung panghasol ni mo. Ha? Nahala, sige, Kot. Salamat, Gaw. Sige na, Gaw ha? Kay paduong ko na karon. Amping di, Gaw. Sige, Gaw, amping pod. Oh, number naman. Uy, dili ba ka ni si Gino ang giingon ni Agaw? Tubagon ko nilang, di. Hello? Hi, Jeren. Salamat ito nga imo kong gitubag. Oh, naapapag ko ko'y mahimo. Sige mo ako nakapанghasol sa akong igagaw. Abi na mo, Jeren, sa tinuod lang. Pagkaibaw na ko nga nadidikas Manila, mura kong nawad agpalaong. Pero bisan pa man sa tuingan nila bay, di mo ka mawa sa kong una-una. Good. Mao na ngayon ikog number ni mo sa imong igagaw. We, pag sure di ha, uy. Okay. Mao nga kung sugot ka, manguyab ko ni mo, Jeren. Manguyab ka na ako, bisag layo ko ni mo. Nginom day. Di na di ka mapauli din eh. Oh, mo pa uli man hinuon. Aw, magpaabot ko ni mo.
Gino, basin binuangan lang ko nimo. Ha? Binuang good. Dili, oy. Dili na mahitabo, Jeline, kay mahal di ka. Sa una pa. Mao nga kung imo rin kong sugton. Ako na siguro ang pinakamalipayon karon. Gino. Ampot pa, uy. Wa pa man ko makakita ning tawhana, pero murag wa ko kasabot sa kong kipati. Malipay ko kung magtaksanay mi. Usahay, manawag siya na ako, ini ko manig trabaho, kay naman sa siya trabaho sa naga. Karong tuiga, mauli na ko sa amo. Excited ko makakita niya at the same time. Kulba pod. Salamat ito, Jeline, nga nauli na ka. Abi mo, lipay kay ko. Oh, Gino. Oh, ngano? Huwag ka malipay. Ha? Nalipay, uy. Bisan tuod, sige lang tawag og text, pero na-feel na ko nga love na sad ka na ko. Tinuod. O, lagi. I love you, Jeline. I love you too, Gino. We pray for blessing. Karon, doon na may anak ko sa. Og nalipay rasad ko kay pinangga mi ni Gino. Dini na lang ko top. Daghang salamat, RMN.